Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Happy New Year. Salamat sa Dios nga nakatungtong kita ning unang adlaw sa tuig 2026, unang buwan sa tuig 2026. Karon niya kita po salamat sa Ginoo sa daghan mga grasya nga dawat sa aming tuig ug karon padulong kita pagsugod nining maong bagong tuig busa angayan nga sa atong pagsugod ni Santo sa misa atong ihalad ang atong mga sala aron kita mahinluan angayan sa atong pagsaulog karon. Pangayo nato sa Dios ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan. O kaninyo may igsuon, kay nakalapas na nag-uuyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamoy ako kang Santa Maria kaning ulay, sa tanang maanghel mga santos, o kaninyo may igsuon, aron yung kiyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan mo kita sa Dios, magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, kanunay mapuslanon, unta alang kanamo, ang mga pangalian ni Maria Birhen o ginahan, kahimo kaming katagan o kinabuhi o kaluwasan, pinaagi ni Iso Kristo, iyang anak, nga buhi o hariban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang ako ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. Mahibaw unta ang iyang dalan dinhi sa yuta, ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasod ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasod dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa dahil kununta ikaw sa katawhan, O Diyos, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Diyos, ug sa tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Gikan sa sulat ni San Pablo
ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya, ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong na ilalom sa balaod. Ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios, aron pagpaila nga kamo iyang mga anak. Gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw. Amahan ko, busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Sa karaang panahon, misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Karon nagsulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaon ka, O Ginoo. Busa, midali sila pag-adto o gikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay sa nakita sa bata, isuginda nila ang gisulti sa anghel. May tungod kaniya. Ug ang tanang nakanog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria nining tanan ug namalandong siya pag-ayo. May tungod niining mga butanga ug na mauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayud sa gisulti gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkaikawalo kadlaw nga maunay ihimo seremonya sa pagtuli sa bata, ginganlan siya Jesus. Ang ngalan ni gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa pagpaabot nato sa pagtuig, nabisigitan itong mga pinagkakadlawon, sakripisyo, sa ang atong sentro, ang batang manubos sa mga tao, ang batang kanlag Emmanuel, nga ang Ginoo maguban kanato. So daghan atong sakripisyo pagpangandam niining mga kadlawon, gabi sa atong pagtukaw alang sa pagpangandam ning unang pag-abot sa Ginoo ang iyang pagkatao, ang kanang nato Christmas. Unya karon ang atong sa ulog sa pagsugod sa tuig 2026 mo ang sentro si Maria. Humana ta naghisgot sa batang Hesus, si Maria ang inahan sa batang manubos. Si Maria ang Ginoo nagpakatao sulod sa kalibutan pinaagi sa inahan. Diha sulod sa siyam kabulan ang sibak ni Maria. Ang una kong punto diha sa akong pagmalandong pagsaulog sining January, kadumdum ko sa buwan sa Enero. Ang buwan sa Enero, January, comes from the ancient Roman god, ang tawag of Janus. Kini si Janus is the god of the beginning and the god of the end. Ano siya? That's why he's portrayed as having two faces. Ang usa tubang, ang usa ka ulo tuwa sa likod. Ang putsabot niya ni nga duha man siya man ang sinugdanan o ang katapusan, Ginoo siya sa mga Romano. Usa nagpasabot kini nato nga duha ka ulo, ang usa tubang, usa sa likod. Ang sa likod nagpasabot niya ang miagi nga tuig nga atong lingid usab. Daghan siguro atong mga kasatian sa tuig, ngayon daghan mga kalisdanan, mga talagman, daghan mga kabalaka, daghan ato mga struggle, ang ato mga paningkamot, aron kita mabuhi. Paningkamot sa kita nga madahol sa Ginoo, aron kita dili madala sa mga pagsulay o mga panuway. Busa atong liyon sa likod, ang miaging tuig, busa ka pasalamat kita nga liyon ang tanan niya kaabot paghihapon kita nining bag-ong tuig. Busa mangali ang ngayon ang pasalamat sa Ginoo kay uban wala na makatungtong sa tuig pitsa 1 sa January kay nagpabilin sila dito tuig 2025. Busa angay kita magpasalamat sa Ginoo. Daghan ang kasertian sa mga paningkamot kalisdanan sa tuig nga tumiagi apan karon pasalamat kita kay daghan ang grasya kay sa mga problema. Munang buto sa diha nga ianangdan kita magpasalamat and there must be some reasons to rejoice. Tungod kay nakatungtong kita niyan ni. Sa akong personally, ang sakit nagpabilin man hangtod pag unang oras sa tuig na dugura ko pabuto-buto around pero ko nag-measure ko sa akong sugar, sa akong blood pressure. Inya mo man tagas yapon. Yo, madismaya pa ko. Dili. Ano man, una, kaabot ko sa litsa 1. Ikaduha, kining mga sakit nga atong mga problema nga atong na sinati, na utang bayron siguro ninyo, na wala pang bayri ang ibo tuig nga utang sa 2025, apan salamat sa Ginoo tungod kay ang kining mga problema, kining sakit nga ako nga nasinati, personally, kini magpahinumdum ka na ako nga ning pagsugod sa tuig, kailangan hinumduman akong Ginoo nga siya ang sentro sa akong biyahe ni 12 kabuan sa tuig 2026. Ug si Maria ang giya nako, walking with Mary, hangtod niya mabuta sa katapusan. Busa manggalit kung si Janus, Ginoo sa sigdanan ng katapusan, ang natawo manubos siya ang Ginoo nato sa pagsugod o ang sa katapusan ending nato ang Ginoo gyapon. Inubanan ni Maria nga may maggiya kanato padulong sa kaluwasan. Una nga ang kalugan sa January, the month of January, Janus from the god, ancient god Janus, nga is the god of the beginning and the god of the end. But now,
Christ was born, ngayon niya, God, Christ is our beginning and our end. So, uban ni Maria, aron kita magiyahan, ang sa kainahan, mugiya sa bata, diya sulod sa pagpanganak niya, hangtod ang bata, makabarog ang bata, iyang giagak ang bata, hangtod nga makabarog ang bata. Muna, si Maria, gibutang sa simbahan sa January 1, aron pagsugod sa tuig, si Kristo atong sentro, ang atong tumong, pero ubanan kita ni Maria sa atong journey, sa atong biyahe paingon kang Kristo. Siya ang magiya kanato by her example nga kita nga maklaro ang ating direksyon. We set our new direction in this new year 2026. Dahil ito muna ato mga problema, di kaya nato ang problema kanito aron kita tarong sa atong biyahe ng tuig 2026. Nya, kaya tayo mga concern pagsugod sa tuig. Kanang doon ako'y istorya, ibalik na ako istorya. Ang amahan sa dihang namatay siya, wala may makadumdum mga anak, tulok anak nga kanabang iyang itugon niya, ibahin-bahin ang katiguyunan. Dato kay ning amahan. Kunya, ang abogado bitumaw, ngayon siya nga, noon ay last will of testament sa iyong amahan. Usa, kinagbuhat karon na ay usa ka Bible sa table, na ay usa ka basket nga kwarta dinhi. So, kamo, pinaagi nining exam para kaninyo, pili ko kinsay dawat sa panalangin sa iyong amahan. Ang kamugangan yun, ako ning full basketball of money. Kay sukan pila ka tuig ko, kamugangan ko, wa man ko madato. Yung Biblia, si Usimbo, wa man ko madato. So, kini ako kwarta. Ay kaduha, mayon niya, sama sa ako maguwang, kwarta ang importante. Pagsugod sa tuig, kwarta. Kay kinahanglan, kwarta ta, aron masulba ng mga problema. Kay sigong simbaw, wa mo ko madato. Gusto saon. Sige, paminaw sa pare, paminaw sa mga lektor sa ilang pagproklama sa mga pagbasa, wala ko maarang-arang. So, kwarta ang importante. Ang kamanghuran, ni Dool, kanang para nako importante sa sugod tuig ang pulong sa Dios nga mo'y akong sumbanan sa pagpuyo sa akong biyahe na magiyahan ko ang pagpuyo. So, bisag way kwarta, importante kanako kining Bible. So, gipili niya. So, pag-abli sa kamanghuran sa Bible niya, nakita doon nakasugod dito nga usa ka kanang kasulatan, last will of testament sa iyang amahan. Ang kasulatan ng ingon nga kanang ang mupili sa Biblia muna makalawat sa tibok na kong katigayunan. So, muna na itabo, ang kamanghuran mo nakadawat kay para niya importante si Kristo sa iyang kinabuhi kaysa salapi. Nanginahang naman salapi, ito usahay we are so occupied with finding money, looking for money for our living, na to the extent nga we forget God, even on Sunday, dito mo simba. Usa kay manato importante nga kwarta, pangwarta, panginabuhi, mo importante aton ang kalimtan ang tag-iya sa bahandi, tag-iya sa atong kinabuhi o panginabuhi. Usa magali ang awag sa Ginoo nato nga pagsugod nato nining tuig 2026 si Maria ang atong giya. Si Maria nagsulti dito sa kasal sa Kana, do whatever he tells you. Buhata kung unsa isulti niya kaniyo sa Biblia na ang pulong sa Dios nga nag-awhag kanato, buhato nato ang giawhag sa Dios kanato. So muna very importante kanato, wa nato masagdi ang paginabuhi pero ang atong giya nabastanan ang Ginoo pinaagi sa iyang pulong nga naa atong madungog sa mga Domingo, adlaw nga misa o sa atong Biblia atong naangkon diha sa balay. So muna ang atong tanawon kay usahay makalimot kita na ang atong sentro si Kristo dili ang panginabuhi. Muna may kulang man ta sa magsalig ko sa kanang sigurista man kita, bahalag dita mo ampo-ampo dita mo simba, importante nga kita manginabuhi aron mabuhi. Pero ang Ginoo ang tagiya sa tanan, kung walay pagtugot sa Ginoo dili ta makaangkon og panginabuhi. Kay bisan ang atong trabaho, balik-balikon nako, our trabaho is a blessing from God. Not all of us have jobs.
Those who have jobs, they are privileged compared to others na wala kay trabaho ang karon. Kanunay sa problema kung sa ikanon sa matag adlaw diya sa pamilya. So muna nga kaduha, this recycled story, kanang da sa dalan sa lungsod, dunay nagbabag diha nga bato nga dako. Unya, magbag nini, wagi usa nga mi hunong aron asahon o ipadaprin ang bato. So nahimo siyang obstruction sa biyahe sa mga jeep o masakyanan o sa mga tao kay babag man siya. O sa katapusan ang usa ka mag-uma nakapansin usa iyang giwakli ang bato hinagi sa ang karabaw, tabang sa karabaw wakli. Kunya ilawom sa bato nanay usa ka box of gold. Di pa yung mag-uma. Apamitungha ang doktor. Yun siya, muni ang akong giampo nga panalangin sa Dios ibukuig. Nag-ampo ko kay kulang ta sa mga tambal sa masakiton, kulang ta sa building aron mahimutang ang mga masakiton. So ang pag-ampo ginuo sa Dios. So ako ning kwarta. Nya biduol ang mayor. Di kini kwarta dugay ra giampo na ako. Mo nagbisin mabita ko nga kanunay matag Domingo ampo ko makakwarta ang lungsod aron tada atay bag-ong munisipyo maka-generate og mga employment sa nga panghihanglan sa munisipyo. So kini ang tubag sa akong pag-ampo. Unya ang pari misunod kini ang atong parokya nanginhanglan og kwarta para matapos ang Pilgrim Center. Busa ako ning mao nga kanang Bulawan tungod kay matag misa ako muna akong pag-ampo sa hilom nga makawaton tag kwartang parokya aron siya dunay kagasto sa mga programa sa parokya o paghuman sa mga proyekto sa parokya. So ako ni, so ang mga tao nalibog na kasi tag-iya busa kadtong mag-uma nitawag ko sa katiguang milabay yo kanawang sa imong tanaw kinsa may tag-iya ning Bulawan na adili tanan ang nangon ang biyon, ang doktor, ang pari nangon sila ang tag-iya ningon ang tiguwa nga kana ang tag-iya nini Ginoo. Tag-iya nini ang Ginoo ra. Pero sa diha naglalis mo nini ang tag-iya nini panuway na. Mura to. Kana bang maglalis na ta? Kana bang naniguro na ta sa pag-angkon ug bahandi angkon nga mag-away ta? Di na Ginoo ang tag-iya na panuway na. Mag-away ta, iya na sa yawa. Kay sige tag-away. So mo siguro ang pamalandong nato nga pinumdum nato ning tuig 2026 nga kanang paningkamot kita subay sa kabuton sa Dios ang butang nga buhat nato nga makamahimot kaniya ning tuig 2026 ay kabalaka kay God is Emmanuel, God is with us. Sa panahon sa kalisdanan ang Ginoo uban kanato di kita pasagdan kay sumala sa sulat ni San Pablo kita mga anak sa Dios magkabaton og mga panalangin. Sa unang pagbasa na mao nga iyon ni pagpanalangin ang mga tao nga kamo pananginan og panalipdan. That's very important sa atong paningkamot ng tuig nga kita pananginan sa Ginoo sa atong mga buhat o kita layo sa mga sakit, layo sa mga kagutom, layo sa mga disgrasya kay kita iyang gipanalipdan. Muna ang tuiga, lingi kita sa 25, 2025, bisan pa sa kadaghan sa mga hagit, pero napabilin ang grasya sa Dios nga kita hangtod karon buhi paghihapon kita. Kung samingon ko nga for all that have been, thanks. And for all that will be in this year 2026, more thanks. Amen. Palihog, manindog alang sa hiniusang pagpadayag sa atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuak, kumisap sa Diyos, mamahan, magahom sa tanan, mabuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita, nagatuo kami sa Ginoo Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa may katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Ngunit Dios gikan sa Dios matuod, gianak dili binuhat, usag kaniya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga taong alang sa atong kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit.
Salamat sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ni kani Maria nga unay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katong adlaw nabanhaw siya sa matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuos sa tumahan. Mubalik siya may mayaon para pagkom sa mga buhit sa mga minatay, ang iyang gigarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo Magpahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mga saan. Dungan sa mga sala. Isibla siya og gibaya, misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhing maabot nga kalibutan. Amen. Pinaagi sa Pangama sa bulahang Birhen Maria, pangayo nato sa Ginoo ang atong Hesus nga ibupo niya. Kanato sa sinugdanan niing tuiga ang kalinaw nga siya ray bugto makahatag nini ug wingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel sa dihang ikaw nagpakatao, magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, hiusaha pagbalik ang nakabanging mga nasod, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw ug mag-ugmad alang sa ilang tingusbawan, magampo kita. Ginoo, Dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, dasiga ang among mga pangulo, nga higugmao nila ang kalinaw, aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod. Sa ingon, maghari ang kalinaw sa among kayutaan, magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, si Maria ang inahan sa Dios ug rayna sa kalinaw. Manalipod unta kanamo sa iyang kupo, aron mabatunan namo ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalag. Kalinaw diha sa among banay ug kalinaw sa among katilingban. Magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot ug Jules Chevalier mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, ang mga kalag sa among mga minahal nga mitaliwa na, ug sila nga nahikalimtan makadayon na sa walay katapusang kalinaw diha sa imong gingharian. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong tagsa-tagsa kamakatuyuan sa paglawig nato ning tuig 2026 nga kita kuyugan Maria ug malampuson sa atong mga tinguha, mga trabaho, mga patigayon, layo sa mga sakit, layo sa dagkong problema, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dinudungga ang among pag-ampo. O Ginoong Hesus, tabayan kami nga mandam, malamon namong gamiton ang imong mga hatag nining tuiga alang sa pag-alagad sa among kaigsuunan, pinaagi sa pagpangama sa bulahang Birhen Maria, himua kaming instrumento sa imong kalinaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsoon, magampo kita ron akong iyo sakripisyo ang tanan natong mga halad uban ang atong mga paginahanglan dunggon ug dawaton ta sa Dios Amahan magahom sa tanan. Wato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdaig pagmaya siyang ngalan alang sa katong kapuslanan iku sa tibok niya santos na simbahan. O Diyos nga luyon, ikaw ang hinungdan o kaingpitan sa tanang kayuhan. Itugot nga mahingpit untang among kalipay na nagsunod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang sa ulog kami nga malipayon sa Panginoon Santang Inahan sa Dios. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios aton na magahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay, og sa tanang dapit, og nga magaday kami magpasidungog, ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Birhen Maria, kanunayang Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa imaya siyang pagkabirhen, ipaymugso alang sa kalibutan, sa kahayag walay pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo ug busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig duyog usab kami sa tanang mong maanghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos nga ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos ipanalangin mong espiritu aron pagsantos mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis ni pasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo
sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanima mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan matubang ug walagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare, Rioso, Riosa, kanamong tanan, karon nga imong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang maigsoon sa ilong among gihandom santos nga misa, malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan ni ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ng mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila ami ko nga daygon, ami ko nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniyang diha kaniya, gihata ka na kanimo agahong ngaman, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kang tura. Magkampo kita sa amahan, atong gamiton mga pulong itudlo ka nato. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, may mga kaming luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw o grasya ning tuiga, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Kristo nag-iungka sa imong apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa kalinaw sa atong pagtagad o greet sa imong kauban. Salamat sa Diyos. Happy New Year. Ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang makalawat kanimo pa ni tumuron lamang o mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, malipayon kami nagalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot ka magluwas unta kami mga daig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Ang atong Pilgrim Center nagkinahanglan pagayod og dugang suportang pinansyal alang sa kahumanan niini. Busa magpahigayon kita og second collection. Aduna usab kitay mga pilgrim donation boxes. Mahimo ninyong ihulog diha ang inyong mga tabang. Pwede pod moduol sa parish office alang sa inyong mga donasyon.
Gidasid ang tanan sa pagsulat sa ilang personal miracle experience or answered prayers. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Berhen sa regla. Palihog og tunol sa inyong gisulat didto sa parish office. Ang Padre Pio Contemplative Community of Cebu nagpahibalo og niimbitar kanatong tanan karong umaabot nga Sabado, Enero 3, 2026 sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Adunay pagahimuon nga healing mass, recollection, anointing of the sick, and kissing of the relics of Padre Pio sa Our Lady of the Sacred Heart Parish, Marigondon, Lapu-Lapu City. Giawhag ang tanan sa pagtambong. Daghang salamat. Palihog manindog. Salve Regina. Iambo mo kami santos nga inahan sa Dios. Aron mo kami tapos na sa Magampo kita. Magaway kinutubang Dios, nga uban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas o kalag sa mamayang Birhen Maria, nga nahimong tagwangkan sa imong anak. Himua kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan, nga uban sa iyang mapadayon ng pagpangama, malingkawas kami sa kasamtangang kadautan ug sa walay pagkapalo nga kalayo sa impyerno. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Idoko ang imaw nato pa kayo sa Ginoo ang panalangin kaniyong tanan ning tuig 2026. Ang Dios pinagi sa pag-anak ni Santa Maria ug Birhen na igugma sa pagtubo sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaniyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan ta kamo sa Birhen kay pinaagi kaniya nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbuot sa kinabuhi. Amen. Ug kamo nga karong adlaw nakatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, inahan sa Dios, magdala unta ug mga gasa, mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Panalanginan kamo sa Dios o panaliptan sa tibuok tuig. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ug panalangin
Pagpalain ka na to ang Diyos magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahanad ng santos nga misa, dadang kalinaw ang gugma ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Virgen Maria! Viva Virgen Maria! Viva Virgen Maria! Happy New Year!